Gisurprisa sa taga-Wantahanan ang usa ka lula nga nagsaulog sa iyang ika-88 anyos nga adlong natawhan sukad gipakatao nining kalibutan. Sayo pa sa buntag, nagmata si Lula Crispina Dublon aron mag-ehersisyo kuyog sa iyang anak. Apan wala masayod nga patdan kini og gift of love sa Wantahanan. 1936, December 5 ko 88 na ko. Nagpasalamat ko sa Ginoo, doon na pa'y naluoy na ako. Inatunta nga dili sila na ako makawang sa pagkaluoy. Si Lula Crispina lumad nga taga Leyte, unya nilangyaw sa Mindanao kuyog sa iyang bana nga usa ka panadiro. Gigasaan sila og 16 ka mga kabataan. Sa pagginabi sa anak ni Lula Crispina, ang sikreto matod pa sa iyang inahan nganong nakaabot sa taas nga edad, limitado lang ang pagkaon og karne. Dili pa lang usab dugay nga nipanaw ang partner ni Lula Crispina. Usa sa iyang anak mao si Merlin nga adunay wish para sa ilang nanay og nagpasalamat sa Wantahanan gift of love. Sa mga idara na yung anak, naalagapon siya mo sa kupo. Basta nanginanglan sa iyang mapanabang. Ang ako minsay sa Wantahanan, hinaot nga magpadayon sila sa ilang mga gimbuhaton para ikalipay po sa mga inahan. Kay Buluan, nga ang taga-Wantahanan nagahatag og palipay sa mga miyembro nini tulog ka silibran sa usa ka semana. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Verd Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music News Authority.